Ni menos ang palit sa lechon baboy sa Dakbayan sa Talisay. Usa sa gitan ang hinungdan ang bagyong Tino. Samtang pinakabaratong lechon, mapalit na karon sa 9,000 pesos. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Ang Talisay City ang nailang nga lechon capital of Cebu, home of the lechoneros. Hinungdan nga sila gyud ang usa sa mga busy ning panahon sa holiday season. Apan gibutyag sa usa sa mga manglechon na sa Dakbayan sa Talisay nga minus gyud ang palit karon kun itandi sa mga nanglabing tuig. Usa sa gitan-aw ang pagmahal sa presyo sa lechon baboy. Ang tag 7,000 pesos nga pinakabarato kaniadto karon mapalit na sa tag 9,000 pesos. Mahal na daan ang napalit nilang baboy. Samtang naglimit na usab ang mga manglechonay sa Barangay Biasong sa dawatong order. Human maigo sa bagyong Tino nito November 4, nagubang usas ilang makina nga gamit sa paglechon. Niadtong katapusan pa lang sa Nobyembre sila hinay-hinay nga mibalik sa pagdawat og order. Karong Paskuha, mahal jud ang mga live pig. Unya, ang pinaka-less na mo is 9,000 na lang jud siya ma'am kay ngano. Naay 8,000 pero lihit kaayo palitonon dito sa Negros. Tungod ni napiktuhan jud tatanan sa bagyong Tino. Kay sa pareha sa amua diri na piktuhan mi ang amuang diri gibaha biya jud mi. So na banlas jud mi unya bago hay rasad mi naka-recover. Kung sa nangaging mga buwan na naa sa 850 pesos ang per kilo sa lechon baboy, karon misaka na kini ngadto sa 900 pesos ngadto sa 1,000 pesos matag kilo. Mas lami matod pa adunay lechon baboy sa lamesa sa pagsugat sa Pasko. Apan giangkon sa usa ka manglutuay og lechon nga mas importante nga himsog ang matag miyembro sa pamilya nga nagsaulog sa Pasko o pagsugat sa bagong tuig. Okay raman ko wala siguro. Ang importante lang mayong lawas sa atong tibok pamilya. Mas nindo sa jud noon nailitsyon sa Pasko labi na sa bagong tuig. Uban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.